Guys, di ako inani nga prutas diya. Na sa puti. Na. Oy, salamat ka sus naghatag dani. Ya guys, di na ni tatay. Kay tag-ija dani. Isang amigo. So gitagaan si tatay og tulo ka buok. Kay sa pagpasko nakakita ko nga ni guys kay baw mo pilar to ilang baligja tag 15 pesos raton sa ako kay bawog. Makaon na si Jam mo tong nating ako ano ba ni si Jam prutasa nga. Kanang na ay karang ra mabratuha karon Ginoo grabe nang mahala ni tagatos nagbuok. Sana yung anbe? Sa puti. Dah hinog na Wow, orang nakahumok ka so guys ta. Li. Na humok na. Unja amo na ning kanon. 5 days siya guys, gikas pagpupo aw. Hinog na siya na. So unja amo ning kanon siya guys. So pakita na mo na unja guys ning abri. Amo na nga abrihan karing black sa puti dia. Amo na tilawan guys. Og salami dani. Mga patilaw dani guys. Sama ka ko. Kita na sudkin. So gatong buhaton na ni pinaingon or pinaingon. So pinaingon na laman guys. Hiwain natin. Ganyanin. Uy, humukam dai guys. Uy, oh. Ingon sila guys, lami ko nga naon, hiwaon kay aron ko anja. Amo na ra na. Na to butang gatas, mo tilaw gutag way gatas. Pero lami iti ko na siya guys, butangan og condensed milk. Kaso wala may condensed milk, so wa sa tay condensed. Nga ni the color guys, color. May color. More siya chocolate. Be tangi. Basta tang tilawan. Tang tila. Chocolate siguro na siya guys. Ito. Curious ka skin tin. Okay ram siya. Ay, ako na ko. Anong ka na? Hindi, pwede rin. So, nagwa na ipanaslo. Maday, imo na isa day. Okay. Mami? Umiyan siya guys. Ano mo? Ano sa pa? Imo isakin. Kaya ko ah. Ano guys? Okay. Mga antanin nyo guys. Black sa puti. Daun kay mga tuman may merkado. So, hanin palitan o condense ni. Kaning tila sa medali. Ano yan? Hoy! Hoy! Lamiin! Hala, lamiin! Itali gatas! Magsag abukado! Magsag abukado! Ang Nabutang katkapughad! gatas naman! Nabutang Hoy, lami ka adyo guys. Mga chocolate! I love it! Nabutang ni gatas! Nan sila, lami ko na siya butang condense. Unja. Ama, butang ni gatas na. Ano guys? Maglamaw. Di, butang ni. Ay, tilaw ya. Kaya ba Dali. mabel? Ganas ko ikin that ba? You like it? Kanit taslo, anak to. Ajaw na itas lo, oy, tamis na. Ganas ko ikin. Ilahan ko ba? May jadi siya guys. Wala, lamiin jadi, oy. Ako. Nami. Yummy. Taslo. Guys, yan na. Agamang ginama nga black sa puti. Amang gibutangan og condense. Isa lasa lang ga. Yummy. May asrem. Mura ice cream. Wow, wagi mo ken sa imong lalasahan ken. Mura og. Arang lami aka jo. Lami lagi. Manta. Zili ganahan. Lami lagi no. Lami guys, mura ice cream. Lagi kanday. Begitu ng kanday. May batasan. Da. Lami guys na. Ingan na yung color kay medya black. Butangan man na chukul gamay. Lami oy. Mabutangan man na daghan Sa avocado. Kulit mo naman. Kulit mo na. Yummy. Yummy ka ajo. A few moments later. Tugnaw. Ano guys? Parang sa Zuha, agamang batang badzi nagkaan og black sa puti. Tanawa guys, black sa puti. Parang sa Zuha ka nagkaan, ha? Dahil dyan iparisan og suka. Ito guys. Nasa imong gikaan, day? Puti. Ha? Puti. Unsa? Puti. Aw, lagi. Unsa, lami? Ano? Lami kayo. Lami ka adyo kuno guys.
asa. Oy, pareha gid ka na sa una guys, mutungkog lami sa magkaon na. Karon, kinsay ning liwat ni mama? Ikaw. Ay, ikaw. Garaan na. Garaan ka guys. Ako na ano ka tungkos misa. Ako ang hilapog ko, di lapog ka. Nagway kagraan ka jo orang sa suha ka jo nang kaon og black sa puti tanaw guys ha lami na sa kay gibutangan na naman si jag condense mura si jag avocado guys orang jud kalami ka jo sa nga tanan grabe. Ice cream. Murag ice cream. Unto gara kay grabe sa suha ka ajo. Tungko si Zadres lamisa idang ikuha ato sprayer guys unsa na tungkos lamisa nagkaon asa ka nga na mo'y bata guys no. Mo ni batang gamay. Lapod ko kranan dato sa rip inja ko halapod na ko kranan inja kaabot ko nga na dato. Che, grabe gud. Kamao gud ka mangitag paagi ba na? Kuha na iyan na inja sarado. Very guys, manginom tanin jud tea gikan sa Singapore. Ay, lansan sa kuhan. Ito pang kimdi. Ya. Kimbing, hurot na ni Kim Kim. Kumana day kag eat og black sa puti. Tumpos ka dos. Kumana ko sa kaano black sa puti guys. Guys, grabing berik-berik tarik uwan sa mga guys, Ginoo ko. Unsa naman taon ning uwan ani? Sugod bihasang adlaw hantod karon, hantod gahapon. Aw gahapon. Gahapon hangman na lang kog laba na. Ang aking labahin ay natapos ko ng labhan guys. Ang mga puti sa na ni ugma klasihan na jawa pa ni mama na di suodan ning hang kuya gail bot. Na nang mga kakabugan guys. Daghago kayo kay pili na mo guys. Sanay na mo kasi mana nga labhanon kay kasara ko mga labas isa kasi mana guys kay ag amo laging tubig dari sabtenon sapduhon. Sapduhon ning among tubig. Koy naluoy sa among tubig sapduhon. Mo na makalaba mi guys once a week ra. Ako guys kay magilis ako kay mo tumig merkado ka dito. Ana guys dahil ning kabibag ya. Di mo buhat sa isang ama di kasi mo buhat kala kauna na mo. Di mo buhat sa isang ama. Ana guys ang kurma. Una pagsakay na mo. Koy naluoy loy. Kani padsungatan dadan. Ata. So mato na mi guys tumig merkado. Dako pazung kay arong di na mga basa dani. Sa merkado guys, sitrapuhan sa papagabri agnaw ni Kim Kim. Kamurit sing mga agi. Kaano black sa puti. Okay, so na sa merkado guys. Vegetable area. Ano? Sabit ang ating kinatusgan nga kalo. Ginamusan area. Tayo mo pa. Sila dahil kapag Gabriel guys. Ano guys, daghan ka yung tao ron kitabo dari sa Alicia. Sili. Luya, wala yung luya to. Sili, luya. Sibuyas. Luya. Pila ka gramo dani? Ha? Sibuyas para sa apa dero sa mulutoon. Papaklay ka. Paklay day ko no sidya. Hindi kumbati. Kung lagi no ko ng apil-apil mo pwedeng kaming baji. Tanarang kagmato liwat nimo. Tanarang cute baliwat nimo. Kana butang. Dali na gamang guys ta. Pila kaya tong mabad bayaran na ro. Karin tang dako pa kana murag ito. Murag ito mo sampa. Okay, pa dari bayan. Tara sir. Ako ray tigkabot pero di ako tigkuot. 85 pesos ang mga nabayar sa mga kanakot.
Ginoo ga sige magbunot ag earth dari. Manamig pamalit guys. Okay. Gisud na dari sa among mahiwagang U-box. Alam basa dyan ang kunot na naron. Wa ka nagdagtrapo pa dir. Alam mo na ni ron guys. Medyo mingaw ron kay arang magang bunag-bunag sa uwan. Inay! Inay! Tara nga lang kao! Tang murag na ugpan. Medyo ganahan kay kana na ah. Bahog-bahog. Bahog-bahog yun mo day. May nakampan guys na. Cheese munay. Munay, Francis, cheese, pandesal, star bread, cheese bread. Day cake nila dia. Kung na, nagbaklay, nagbadjing gamay. Tala. Awid. Yan na miss bye guys. Yan nagkagubot na sila sa pan. Ingan ni guys. Basta gikan mig merkado basta na pan. Bit-bit nagkagubot. Nagsilas kuya. Di ka dyan magpadaag rin kaming baji. Agi dahang bahog-bahog. Yehey. Lamias bahog-bahog. Oy! Isa na. Pizza ko no. Bahog-bahog na. Lami na ka azo. Bahog-bahog. May pizza si Jack. Pizza si Jack kurma. Yeah. Dada to ya. Karon di takbos iring. Palit si Papa Gabriel og sinlid to guys. Sa kunong pakladyan. Tata na. Sad na be. Kay uwan. Karabig bunak dari sama. Oy, way hunang. Humanaglapwa. Mo si Jay. Saan pa? Libro-libro. Mana si Jay? Notebook. Ha? Notebook. Mana si Jay guys. Gitawag og libro-libro. Kanina. Kami na si Jay. Daya bang bahaw guys. Daya mag-isod sa baunanan. Unja. Anaw na tabi. Ay, sinaksakan og purple nga kamok. Di nganta guys. Di nganta. Eat mga padir. Gamit ang tinidor. Mga guys. Muna si Jay pakladyan karon sa mga mahans tanang panabang. Nag among kusinero nga kugihan ng hiwa. Kugihan manghiwa, kugihan manghilam. Saan ako ano pa? Saan ka? Kasing-kasing. Kasing-kasing nga siya guys. Ang hiwa-hiwa na kasing-kasing. Naguguma. Kasing-kasing. Diyan na guys, tahuman na og panghiwa ni Papa Gabriel ag sinlod. Diyan na guys, agamang panakot, sili nga grabing daghan na kaazo, luy ang perting daghan na kaazo. So magluto na gamang pader, guys. Ahos og sibuyas, mo na gisahon. Kaldero ra kaway ka guys. Daras kaldero gud, sus ka basta kanay kaldero. Shout out sa naghatag na ning kaldero. Mates. Amping kanon ay diha. Love you. Ha? Hindi itong kahalutuan. Hindi, no choice. Wilain. Kana ragod. Urus-urus na ron. No, urus-urus na. Nalagas, urus-urus na. Urus-urus na guys. Diyaang ahos. Sana si Ja. Na guys, papagad-pagaron. Sana natin ang ahos karong humot ka ado. Budas. Gano na yan. Yan na, karaw-karawin. Ako bit. Makeup na yan. Luy ah. Nasilasusgan. Hiling kulikot. Piring. Arang humuta. Humuta na dyan. Humut ka. Duning suliha guys. Mikos na yan guys. Dari kayo murang nilamdag na. Yan. Ganyan kayo. Ngit-ngit man to. Oy. Ngit-ngit. So ilunod na gatong. Pangpaklay. Dana guys. Wow. May oy. Ilunod na yan. Whoops, di atas ang mga mahalon nga kusina. Sa mga kitchen nga pangmayaman. Oh, di ba? Asa market ang kitchen nga pangmayaman. Oh, diba? Na guys, wow, ano nami akado. Na guys, lulod na, mikos-mikos na pa. May mikos-mikos na yan guys. Oh, di ba? Tuwang-tuwang man. Ito putong-tuwang kay matikangkang sa natang kaldero, ano tayo makaon na. Mupo. Tukan ka. Mikos-mikos na yan. Sa may butang na pa dir, butangan toyo og Suka. toyo suka. Okay, sige, kumbati ako hijop. Toyo suka. Nena guys. Toyo suka. Lunod na yan. Budbura ng toyo para pumarat siya. Ay, nakalimot ko sa isa. Toyo lang sa kalam. Kami ka doon ang kuan guys.
kusina kay na aircon. O, asa mo kitang na aircon ngayon na. Aircon. Napay si Q. Miming. Yes no. Wow, lumiya. Oy. Taklay kayo dyan. Paminta. Grabe, naghanapod pa. Ngatsing pa na. Alright, imikos-mikos na yan, padir. Arang lumiya ka pakla ni Papa Gabriel. Sana all. Lami ka dumuluto. Magadali dyan. Special nga recipe. Grabe, lamiya ka paklay. Grabe. Yung baka. Baka ni. Kani guys, sinlod ni guys. Laman loob ng baka. Wow, arang lamian na ka guys. Be, tilawan ka natin sa lami na eh. Tilawi pa dir. Wow. Ikaw ra. Ah, sige, tilawin mo. Ikaw ra. Sige na. Makura ko na tilaw guys. Sakto ra. Na may karon guys, tataod. May kaluto na rin paklay. Basta makaglikod pa, pagilis. May kaluto na rin nilutong paklay ni Papa Gabriel. Na guys, luto na gazid ang paklay. Nga arang lamia ka adyo. Wow. Ngaan ta guys. Ngaan. Niyod to. Ang mutan no. Mut ka adyo ka mong paklay guys. Wow, basta Papa Gabriel zay maluto guys. Arang gazid lamia ka adyo. Muna yung ganahan ni Za. Kama umuluto ba? Suaso pa. Ang paklay nga arang lamia ka adyo. Paray sana maubahaw. Yan. Nantangaan. Yaw eh. Ang baho. Baho. Ano purple? Napay kamote. Handa. Mahukas mo Papa Gabriel. Nakamarahan. Yaw eh. Yaw eh. Lasa. Ang baka. Nalala. Busog pa mga batas paan. Nanak ko lang tataod. Ha? Guys. Kamaulo ka maluto pa. Kamaulo guys. Pero kapag luto, sabi naman.